mayong hapon. Giingon nga si Jesus wala nagtawag sa mga angayan. Dili iyang gihimong angayan ang iyang mga tinawag. Usa sa mga basihanan aron ta makasabot nganong nga si Jesus gikontrahan o baka sawayon o sa milabay nga mga adlaw ang mga pagbasa nga pangitaan yun siya bikil sa mga Pariseo uban sa mga magtutudlo sa balaod. Kay sila nga dili ikalimod na ang ilang garbo, kay sila lagi itong mga edukado, doon ay posisyon diha sa sinagoga o sa katilingban. Mga inila, posible sa karaan o panahon ni Jesus ang makaisula katurumi yung mga adunahan. Inila sila sa katilingban. In other words, sikat sila. Gadahom o nagtuo sila nga sila mo'y pilion ni Jesus nining nahimo nato nga ebanghelyo karon nga nadungog nga iyang mga pinili nga mga tinun-an. Garbo. Dahom sila nga wag ilay mapili sila ragyod. Makita nato nga gipili ni Jesus ang mga ordinaryo, mga simple. O matawag nato nga tininuod diha sa ila ang pagkatao. Bawta sa kinaiya ni Simon Pedro, alig-alig magpabilib siya ni Jesus, magpatuo, palako ako sa tubig, o di na mahimo Ginoo, o asa ka mo kuyog ko nimo, uban pa ang mga pasalig ni Simon Pedro. O gani gihinganlan pa si Judas nga mahimo o nahimong magbudhi kaniya. Si Jesus wala nagpili og mga perpekto nga mga tao. Wala siya nagpili og mga tao nga mga sikat o baka tag-asog ranggo o daghan o titulo o baka katunggila diha sa katilingban o siyang kapanahonan nga mga adunahan. Usa lang ka pagpahinumdum ka nato nga ang lihok sa Dios, bisan pa siguro kung saan nato pagingon nga maayo man sila, maayo man ka, arang-arang man mo, ang hagit sa atong kinabuhi na daw kita sa atong pagka-ordinaryo o pagka-simple, dili unta mawad-an sa paglaong pagsalig nga ang Dios bisan ingon ana ang estado sa atong katilingban o sa atong kinabuhi nga atong makita, maghatag gihapon siyang pagsalig. Mulihok gihapon ang iyang grasya o mag-uban gihapon ang iyang panalangin. Mao nga pagpahinumdum nato, dili kita makaingon nga kato atong mga silingan nga nakita nato nga adunahan man sila, gipa-eskwela ilang mga anak sa prestihiyoso nga eskwelahan, arang-arang sila, hayahay sila, naa sila'y pabor. Karabang mulantaw na dayon ta sa atong kaugalingon nga tuoy diug ko, wala diug ko'y ayo, ay sila daghan maggrasya, daghan magpanalangin. Sama ra po na ninyo, o baka sa uban ngayon, mayo man ka, Father, hayahay man ka. Nagimingon nga, mayo man ang inyo, Father, kaya wa man mo'y problema. Dili biya pod. Kada matong paglantaw sa uban nga kahimtang nga sila, arang-arang, ikumpara nato sa atong kahimtang, nga daw alaot. Kung kana mabot sa atong kaugalingon, mo ni atong pag-ila o pagsabot sa atong kahimtang, as if we're telling ourselves, wala naguban o wala naglihok ang Ginoo diha kanato, labi na sa atong mga pagpaningkamot. Atong hinumduman kanunay nga ang Ginoo nag-uban o nagpakita og pabor sama sa tumahal nga Birhen Maria sa mga mapaubsanon, sa mga ordinaryo o mga simple nga tao, simple nga kinabuhi, ordinaryo nga kinabuhi. Of course, nanantawhanon na ito nga gusto o pangandoy nga ato mapaabot daw mga milagro nga mahitabo atong makita, mga dinagko nga panghitabo
in which oftentimes we miss the point nga makita nato ang value sa lihok sa grasya sa Dios nga naragiday sa ordinaryo o simple nga mapanghitabo o kasinatian sa atong kinabuhi. Makaingon ba ta nga ang Ginoo ang Dios naguban ka nato bisan dinha sa simple nato nga pagginhawa, bisan diha sa simple nga pagpitok-pitok sa atong mga mata nga naaragid ang Ginoo naguban ka nato, bisan nining simple na pagsalop sa adlaw. Ang hagit ug pagpahinumdum ka nato kung pangitaon magyud nato uban sa atong pagsalig ang Dios na magyud naguban ka nato, atong pangitaon the simple sa ordinaryo nga mapanghitabo o kahintang sama sa pagpili sa atong Ginoong Kristo sa iyang mga tinunan nga giilaw mga apostoles aron magpadayon o magsangyaw at tinuod gayud nga dinhi siya sa kalibutan nakig-uban sa katawhan ug labaw sa tanan tinuod ang plano ug iyang giandam nga kaluwasan sa simple o gyano nga kinabuhi kahimtang paghitabo atong paglaom mutubo unta ngadto sa pagsaling pagtuo nga mabot gayud kita sa pinakalabaw pinakadako nga grasya atong kaluwasan. Naot pa unta.